isa? Lagyan ni Kimon, daghan kayo. Oh? Daghan kayo ni si Sulu. See? Awan. Ayo, ano? Nabibili. Pila loy. Ito smart. Wala milud. Tagbila na ya. Kani 27. Isa din ka. Itong sponge. Sponge. Ayo. Gamay dako. Namay lang. 27 gyapon siya. Kulang ba? Kulang ko ayo. Pila ba 27? 27. Kulang ka 4 loy. Ay, balik lang na kayo ha. Balik ba ya loy ha? Dancing in the dark. Ilang weeks to? 16. Good.